Tarzan, Tarzan. Tarzan, Tarzan. Tarzan. Pamalagi ni siya mahagbong oh. Sus, bata akan ni di mahagbong liki ng buholan eh. Hoy, mahagbong ka diya. Hay, kuya. Ali o dua ba? Tarzan, Tarzan. Tarzan, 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 Tarzan. Ala, kau sa mahagbong ka diya. Di ay Hoy, kadulo na ko kakuan makuan ka niya. Ay, ikaw kay kuan man ka. Kuan man ka. Hagbong ka. Dami- Awit sa. Awa ko, Tarzan. Di ko makaawit na kay magwatog di kami. Awa ko ha, Tarzan ko. Oh. Ikaw. Di lang di dong kay mapiang ko katulo na ko nahagbong anang inana, di na ko muduha ginana. Oo, okay naman ang katulog. Kaya pa man nakaabot. Upat. Ang ining bataa oh. Dito. 3 man ang tulo. Hoy, ang mangduwa ka pag duwa diha kay manguha kong di kami dire. Matay mataog mapiang ka wa ko sa mo ha. Ay, kuha ikaw. Di kami. Usa may tanaw ni mo ani di ay. Di kami. Di kami, kuhaan mo? Tigbalik. Balik ka diaron. Di klaro lang ako ba? Klaro lang nako ba. Ngano klaro pa maniwa sa kadako sa imong mata di pa jud ka klaro. Di kayo na mag-usahay mga tao nga way klaro. Kapan wala ka na No. No karon. Asa na ni mong dagami kuya? Para asa din di kami. Depende. Depende. Na. Asa din na ni mo? Usa man di pinaka-purpose aning di kami di ay. Patambok. Patambok. Dapat ikaw magkuhan kang di kami para mutambok ka. Di man na pangkuan. Di man na pangkuan. Pang tanong man na. Pang kay kay bawo man ka ngano mangutana pamangka. Di ba kasi subo mo na. Na, kana may gani kay nangutana ka. Ikaw ay jog eskwela. Kundi ka gusto maka-experience kag nani. Kay. Mga maestra ron magpadagi di kami. Di man kay tamo tugas ba na eskwela ka rita kay naglikay kog sugo puta sa eskwelahan. Aga garden ma. School ma. Na. Ilan pang anin. School. Basta ayaw eskwela. Maura na. School ka ugma. Ay natural kay Lunes man ugma mo eskwela jud ka. Lunes na day nigmandi day. Ang musa. Unsa din naman di? Lunes. Oh, narama din na. Mandi na niglunes. Ito pagduwa dito kay magkuha di kami. Tarsan. Wala kaw. Wala mapiang ka diha na. Na. Mga buang ng taon samok-samok ako eh. Wala ka diha eh. Richard. Ali. Ako ko. Lakaw! Ako dito. Lakaw na! Ako lagi. Ibag lamon, balik nang lakaw ka, lakaw! Ayaw suko. Ayaw suko. Ikaw pagkan ma. Kung man yung tao kadong nga dama kag giman lako. Bye-bye. Kuyog malakaw ka, lakaw na, dili masig balik. Tay sa no. Urang ko man to maputol tong iyang. Ani. Ikaw man do ini on. Wow! Alam ni man yan yo. Alam ni today ani duaan na to bataan. Alam ni man day ani duaan tong bataan di ayo. Ikaw. Oh, meron sa maganda rin. Ako po. Duwa ko. Tay bataan eh. Ang sakay tas niya nito. Ali, sakay. Butang li. Ikaw kay Richard oh. Basta ikaw. Ikaw na po tarsan ba? Oh, sige. Kanya ikaw sunod. Oh, ali ikaw hawat kay Richard oh. Ali nga babaw. Sige, babaw ha. Okay. Sige. Okay. 1, 2, Sunod. go! 4 sunod. 4 sunod ay dili. 1 2 3 go. 4 pamanggod. 4 bitaw sunod sa 3. 1 2 3 4. Kaya!